Kapitan Francisco Kikoy Flordelis ang nangu sa revolusyon sa mga Hilongos noon batok sa pagpangabuso sa mga katsila sa wahi nga bahin sa tuig 1890 hangtod nga nilayas ang mga banyagang mananakop o gipanguluhan sab niya ang pagpagigubat batok sa puwersa sa mga Amerikanong sundao nga nisakop sa nasod ug maoy nibanos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giisip siya nga lokal nga bayani sa lungsod sa Hilongos gumikan sa iyang gipakita nga grabing pagmahal sa kagawasan alang sa mga Hilongos nun gikan sa mga dayo nga mga mananakop. Ingon man ang iyang way kinutuban nga kaisog sa pagatubang sa tanang mga hagit gisan pa man sa kalupig sa gidaghanon sa iyang mga sakop o sa kalupig nila sa gidaghanon o kalidad sa ilang mga hinigiban sa pagpakigubat. Kana mao gibilin nga legasiya ni Kapitan Kikoy Flordelis. Kapin sa usa ka gatos ka tuig na ang nakalabay human sa pag-ula niya sa iyang kagalingong kinabuhi sa pagpagbatok sa mga dayo nga mga mananakop. Apan sa linghon pa ang panginaraw ni Kapitan Kikoy, dili siya usa ka bayolente nga matang sa pagkabata. Gani gihulagway siya nga usa ka well-mannered ug maayo nga pagkamatuto. Sanglit gipatungha siya sa iyang maginikanan sa mga prestihiyoso nga mga tunghaan didto sa dakbayan sa Sugbo. Sigon pa sa mga sugilanon nga hapit tanang maayong hiya sa usa ka batan-ong lalaki ang anaa ni Kapitan Kikoy. Mantigo siya mopatugtog sa daghan nga mga instrumento sa musika. Halas usab siya sa pakigdebate o sa pagbalak. Di usab malupigan ang iyang kahaniti sa pagdibuho ug mga hulagway ug yun man ang pagpintal. Nagunasab siya sa akademya sa tanang eskwelahan nga iyang natambungan. Ang hohongihong atol sa iyang panahon mao nga dali ra usab siya nga makadani sa interes sa kababayen-an gumikan sa kaambungan sa iyang panagway dinuyugan sa iyang mga abilidad ug kalantip sa iyang pangisip. Ang kahimtang sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy sa wa pa siya mo intra sa kalihukan sa katipunan gihulagway nga hamugaway o inila sa katilingban ang ilang pamilya. Apan gibayaan kining tanan ni Kapitan Kikoy ang kahayahay sa usa ka normal nga kinabuhi ug gibaylo kini niya sa dakong sakripisyo sa pagtago-tago sa pagbakigbisog niya alang sa kagawasan gikan sa mga pagpangabuso sa mga mananakop nga banyaga. Sa pag-intra ni Kapitan Kikoy sa kalihukan sa katipunan, dito unang nasuwayan ang iyang abilidad sa gira sa Iloilo. Ubos sa liderato ni General Lukban. Gikan dito ni uli si Kapitan Kikoy sa lungsod Hilongos o padayon siya sa iyang pagpagigbisog batok sa mga katsila. Ubos na sa liderato ni Major Papa Rios o dinhi na giisa ang iyang ranggo sa pagkakapitan o gitahasan sa revolusyon sa bagatang kasadpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Ang grupo ni Kapitan Kikoy gitawag og mga pulahan. Nagbase sila sa bukirang barangay sa Santa Margarita sa lungsod sa Hilongos. Usa sa mga resulta sa kamanggiita ni Kapitan Kikoy mao nga nikagiw paingon sa dakbayan Sugbo o sa ubang bahin sa nasod ang mga abusado nga mga katsila nga nagpuyo sa lungsod sa Hilongos o sa tibuok jurisdiksyon ni Kapitan Kikoy nga gikan sa baybay hangtod sa maasin. Sa tanan nga mga nibarog og nakigubat sa mga katsila sa lungsod sa Hilongos, si Kapitan Kikoy lamang ang gikaintapan o gikasilagan pag-ayo sa mga banyaga gumikan sa kadaghan sa mga gwardiya sibil nga nasugamak sa estilo sa pagpakigubat ni Kapitan Kikoy nga tira dayong dagan o dili magdugay sa pagpakigsinukliay og bala sa iyang kontra. Sa laktod, guerrilla warfare ang gigamit ni Kapitan Kikoy nga niresulta sa pagkamatay sa daghang mga gwardiya sibil hangtod sa ilang pagbiya sa nasod ngadtong 1889. Ato sa pagbanos sa mga Amerikanong sundao sa pagsakop sa nasod, subli nga nitukad si Kapitan Kikoy sa bukirang barangay sa Santa Rita, kuyog sa iyang mga insurrectos og subli silang ni alsa og armas batok sa mga banyaga. Ang mga Amerikanong sundao ni hulagway ni Kapitan Kikoy nga usa ka idlas og dangog pashalwan. Sanglit bisan pa sa makapilan nila siya hapit na gyud nga masignit. Apan sa kalit lang mahanaw daw buwa si Kapitan Kikoy sa iyang gikahimutangan og makaikyas gikan sa kamot sa mga Amerikano. Giingon nga adunay anting-anting nga gigamit si Kapitan Kikoy. Matod pa nga usa ka payong ang iyang anting-anting. Iya lamang kining ibukhad sa gayon nga maapiki ang iyang kahimtang ug
mahanaw siya daw buwa o makaikyas gikan sa iyang mga kontra. Sa kaidlas ni Kapitan Kikoy, nisangko yun sa pag-ulbo sa grabing kasuko sa mga Amerikanong sundao nga naghuwis di kutsilyo ang mga banyaga sa tibuok lungsod sa Ilongos o gidaoban pag yun nila o naugdaw ang simbahang katoliko sa lungsod. Gumikan sa YB san usa sa mga Hilongos nun ang nitugan kung asa si Kapitan Kikoy. Apan bisan pa man sa iyang kaidlas o kadangog, nahog ragyapon siya sa kamot sa mga banyaga. Kinihuman nga ang usa sa iyang mga sinaligan sa kaliukan ang nibudhi kaniya ug nahaylo sa gipatong nga ganti sa ulo ni Kapitan Kikoy. Gumikan sa maong pagbudhi, gibanhigan sa mga Amerikanong sundao ang grupo ni Kapitan Kikoy nga nikanaog gikan sa ilang kampo sa bukid. Sumapas kasaysayan nga sa pagsibaw sa sipa nga buto sa armas de fuego, giingong naigo si Kapitan Kikoy sa iyang dughan ug natagak kini sa iyang gisakyan nga kabayo nga puti. Samtang ni alibuag sa pagpanagan ang pipila sa iyang mga kaubanan, nyatong higayuna, binayaan si Kapitan Kikoy nga naghigda sa yuta ug samaran. Gialayrungan sa mga Amerikanong sundao si Kapitan Kikoy. Apan, wa sa iyang plano ang magpadakop ng buhi sa mga Amerikanong sundao. Bisan pa sa samad pinusilan nga iyang naangkon, nibonot siya sa iyang armas de fuego og nibaw sa pagpusil ngadto sa mga kontra. Apan sa kalimitado sa iyang mga bala, pipila lamang sa iyang mga kontra ang iyang naigo. Pero wa mohunong si Kapitan Kikoy sa iyang pagsukol. Nikuha siya sa iyang laing hinagiban nga sundang ug gipanigbas niya sila kutob sa moduol nga mga sundao hangtod nga nahotdan siya kusog gumikan sa kadaghan na usab sa mga samad pinusilan nga iyang naangkon hangtod nga nabugtuan siya sa iyang ginhawa didto sa Barangay Concepcion sa lungsod sa Ilongos Disyembre 29, 1901. Sa kadako sa kasuko sa mga Amerikanong sundao ni Kapitan Kikoy, gingon nga gikan sa dapit nga iyang gikamatyan sa Barangay Concepcion. Gigapos nila ang iyang duha ka mga tiil o gihikot ang pikas tumoy sa pisi sa usa ka kabayo. O gikan sa Barangay Concepcion, giguyod sa kabayo ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy hangtod sa plaza sa lungsod sa Ilongos. Kapin kung kuwang 7 ka kilometro nga naguyod ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy. O pag-abot nini sa plaza sa lungsod, wa pahilabti sa mga banyagang Amerikanong sundao ang patayng lawas niya, bisan pa man sa iyang mga pamilya. O gipabilin kini nga makita sa publiko sud sa tulok adlaw. Ang tuyo sa mga Amerikanong sundao mao ang pagtisok og kahadlok sa dughan sa mga Hilongos nun aron nga di na sila musukol pa ngadto sa mga Amerikanong sundao ug undangon na nila ang ilang pagrebelde sa mga Amerikano. Hangtod karon, way nasayod kung hain gyud ang eksakto nga dapit nga gilubngan sa mga Amerikanong sundao sa patayng lawas ni Kapitan Kikoy. Usa sa mga gituohan nga gilubngan sa iyang patayng lawas mao ang bakante nga luna sa kilid nga bahin sa kampanaryo sa simbahang katoliko sa lungsod Ilongos. Bisan pa man sa bangis nga kamatayon nga nihaguman ni Kapitan Kikoy sa kamot sa mga Amerikanong sundao, wa kini makapaong sa kainit sa mga Hilongos nun sa pag-angkon sa kagawasan. Hinoon, nagapaturok ang iyang kamatayon sa dugang pangkaisog sa iyang mga kaubanan sa pagsukol sa mga banyaga. Agig paghandom sa ligasiyang gibilin ni Kapitan Kikoy ang Kalye San Antonio, ang gipahidungod nga kalye alang kaniya o karon gitawag kini og Captain Francisco Flor de Lis Street. Matag henerasyon aduna gyud mga individual nga mukulit sa ilang pangan ug mamahimong tatak ang ilang mga gama sa mga libro sa kasaysayan. Ang lungsod sa Hilongos sukad pa kaniadto, wa magkuwang og mga tao nga adunay talagsaon nga mga abilidad sa bisan asa nga natad. Sanglit ang mga Hilongos nun, musugot man kita o sa dili usa sa nagpahipi nato nga mithi mao ang di ta magpalupig. Sanglit ang lungsod sa Hilongos, wa man sab maiwit kung hisgutan ang talento ug abilidad. Mahimong dili na to malitok ang ilang tanang mga pangan. Sa taas ni kutay sa litaniya sa mga Hilongos nun, kansang pangan o mga bansagon ang nahipatik sa pangisip o panumduman sa nakalabayng mga henerasyon.
Apan tuguti nga mangahas kita karon sa suway nga paglabas sa ilang mga gama o mga obra maestra. Kaniadto, kung adunay mga espesyal nga mga okasyon, birthday, bunyag, kasal, tapos pista, o guban pa, ang bugtong handumanan mao ang mga hulagway. Kaniadto, di gyud mawani ang usa ka hining bilbar. Kung kinudakay naman lamang gani atong hisgutan, na gyud mano hining diha sab si Emil Kodakir, Kimon, o ang legendary nga si Medi. O kung adunay mga okasyon sa Sentral, Christmas party man, o graduation sa kabataan, ang mga anak sa mga pamilya nga medyo tubig-tubigan, sa 10-20 gyud oy ang padulngan. Ambot nga no, mura gyud kag ibayaw samtang nagkaon ka sa halo-halo og salami kayong siupaw. Naghisgot naman gyud lamang tagpagkaon og gihidlaw kag inutok nga alikway, makahinumdum gyud ka sa inutok ni Manabiatris bay. Sa humog kayo nga mga linatan, ingon man ang kalami sa bandunggada nga isumsuman adto ra gyud kana ka Manatisyang, People's Kitchenette og kahuling punyang makalimot ka kahasyo sa lata kayo nga balbakuan ni Tolo ang nahimong simbolo sa barbecuehan bay. Klaro basta taw si Mana Pilon o si Mana Iyay inikahongman og panyuto kay busog man kayo. Tulakan na gamay pre sa haot kayong tuba ni Tori onya og ang tuba pait kayo ang libak ko nila niya to no kay ang mga manananggot nga sila si Iti ug Pedro. Pero sa mga sungsungog, dili kayo sila magpalabis yo. Kay pirtir bang haita sa sunda nga ginama ni Mano Pilo. Kay simbako umusan ko sa di maayo, ting. Mabaw na puntaw atiman nimo ang klinikan ni Dr. Gasing. Pero og sa sundang ni Mano Pilo, maintimano ka. Kay wa kay klarong sparring. Adto dugtug pa sa kamot nila ni Mano Mundo og ni Mano Loring. Magmuskitiro kag naay sa amin. Pagpili lang ang kinsa imong ganahan nga manabtan sa imong nobina. Si Upring ba o si Manadala? O sa tuba gusto hinamis gyud ang imuha. Soft drink sa katapat anang tuba palita tong Pepsi o Coke baka sa kahisos o sa kahaygong. Pero kung imong gusto isumsum mga chichirya, ato kas tindahan ni Manakuring Ruwa, inig ka pangahubog na, sogod na ang kanta-kanta. Sampiton dayon nilas manodoming, kana kun way misa. Ngilngigas talento manodoming, oy. Mukito irag iyang mang kuyamoy, labinag sa karaang piano sa simbahan siya motapoy. Apan ato sang balikan kadiyot ang mga nagburuka, kay og magdako gyud ang ilang kaso. Sigurado gyud nga mosampit sila sa serbisyo nila ni Attorney Juanito Rasa, Attorney Abay ug Attorney Loloy Bitirbo nga mga batikang abogado. Naapa gyud si Attorney Basilio ug adto sayon ang kaso sa sala ni Judge Alcuino. Kay kapoy maning lalis og buruka, mangisnak na punta og suguon kag pan sa una sa kaatsin jud ka o di ba kaha sa katsaka og apiki kag budget Liberty Snack House sa lamang ta pero og naa say sita pero og gusto kag puto si kwati o puto rambol adto tas painitan tol sa kamimin oldog og sa kaluisa og magpalabi ka sa si kwati sigurado gyud kang maapiki. Malurong ka, labi na, og ang tabliya hinimo ni Mano Galyong, di ka kaha maghilak. Makahinumdum sa lami kaayo nga implanada ni Pulak. Unya ang imong motor nga Yamaha, adunay diferensya. Naaras dito og tunis ilaha, sukad niya to hangtod karon. Nagpinugtong lang yun gihapon, ang rolling rice mill ni Mano Maing. Nga karon, gipadagan na, Mano Juning. Unya ka di man yun kalikayan nga ang ligid sa imong bisikleta o motor sa kanan maplatan. Wa nay laing mga pangan ang musantop dayon sa imong isipan. Kondili ang mga hari sa bulkitanan, Mano Kokoy, Mano Amang, Mano Binsyo, Mano Inyong. Apan lahi po to kalakis Mano Frank. Kay kargatanan man tong isa bisag unsang trabaho
Uso kayo niya to panindotay sa Carsones, brother. Magpailin-ilin lang ka. Asang imong gustong style mo salir. Kay naa ang stalwarts, New Yorker, Red Sun, Westward, Garlast, o ang Dennis Clutter. Naay daghang panapton nga kabilian sab kaniadto. Sa kababing Carpo, Leon o sa Kabitirbo. Pero og mga konforme sa bisti ang imuha, adto kas kamay o di ba ka katumasa? Ang kabataan niya to, suroy gyud ang ilang bisyo. Og moadto sa bato, sakay dayon sa sidecar ni Minggoy Pulik og ni Isming Rigo. Ang link-on gyud nga maghimo niya tong sidecar, no? Si Mano Tirio. Hapitan ng kabataan niya to, ting. Ang nagtuli si Dr. Dodong Kaeng. Ari na putas mga kalingawan. Sa sportsman o sa buwangan, di gyud makompleto bisag unsaon paglugro. Ugwa agripiri o Kristo nga si Mano Gonggong siyo. Sa basketball, sipa kayo yung pito. Sa buwangan, alirto sab kayo siya mo karyo. Way laing nagtangag sa mikroponoting. Siya ragyod ang bugtong announcer, si Mano Buning. Pero sa kadugayan, diha na gyoy iyang relibo. Si Sir Suarez Dionisio, nga maayo sab kayo mo abla og muulo-ulo. Pero ugway mga duwa o liga ang mga bayong-bayong o saray ilang tapukanan. Adto ra gyud sa karaang bilyaran. Usahay mga lipay, usahay sab mag-away. Kay sa bilyard sila magsugal na ay manglimbong na apoy magsigig bugal-bugal. Mabaw taon og referee sa mga nag-away si Mano Freddy. Pero dinhi lang tatakotob ha? Kay apigitas panahon. Ato paning sumpayan sa sunod na pod higayon. Di lang nato pag-aapikihon kay napabitoy ugma pohon. Magsuwat pa ko og dogang basahon aron nga kamo dihang naminaw maghandom sa mga nanglabay ta nga mga kagahapon. Nahalayoy, adto naminaw. Barangay Concepcion. Sigon pa sa mga katigulangan nga way maisip nga klaro nga mga lumulupyo ang maong dapit kaniadto, sanglit matod pa nila sagad sa mga Pinoy-anan kaniadto nagkatag. Adunay mga panimay nga naa sa sud sa kalasangan. Apan kasagaran sa mga residente anaan nakulukar sa duol sa Lagnason. Gumikan sa ang Lagnason mao ang nahimo kaniadto nila nga agianan kun motugbong sila sa lungsod sa Ilongos, sanglit wa pay kalsada gikan og paingon sa maong lugar. Sa pag-abot sa mga Amerikanong sundao niadtong 1898, nahimuan og kalsada gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa gitawag nila kaniadto og bag-ong lungsod nga karon mao ang Barangay Concepcion. Gumikan sa pagrebilde ni Kapitan Kikoy ug mga kaubanan ni ini nga mga insurektos nga tuwa nagbase sa bukirang bahin sa karon gitawag og Barangay Santa Margarita. Mao nga gihimo nila ang maong kalsada aron nga dali silang magadagan paingon duol sa kampo ni Kapitan Kikoy ug gani naghimo pa ang mga Amerikanong sundao og trinchera o gihimo nilang base militar ang karon mao ang puro 4 sa bag-ong lungsod o Concepcion sa kasamtangang panahon. Atol sa pag-okupar sa mga Amerikanong sundao o sa kadlaw niya na pasado alas 3 sa kahaponon, matod pas katigulangan nga giatake nila ni Kapitan Kikoy ang trinchera sa mga Amerikano ug diin nalupig nila ang mga banyaga. Gumikan sa nakalitan ang mga banyaga sa pag-atake sa grupo nila ng Kapitan Kikoy. Apan wa magdugay, niabot sab ang bagang duot sa grupo sa mga Amerikanong sundao nga niresponde sa gihimong pagmangatake sa grupo sa mga rebelde. Apan pag-abot pa nila dito sa maong trinchera sa bagong lungsod, wa na sila naabtan pa nga Kapitan Kikoy. Sanglit, dali usab nga nakasibat ang pundok sa mga rebelde sa dihang ilang nakita nga nagpadung na sa trinchera sa bagong lungsod ang grupo sa mga Amerikanong sundao. Mao na lay naabtan sa mga banyaga ang nagpasad nga mga kinan-an ug ang dakong kawa nga maoy gilutuan sa mga rebelde sud mismo sa trinchera sa mga Amerikano. Sa kasuko sa mga mananakop sa gihimo sa mga rebelde sa ilang base militar, gidauban sa mga banyaga ang tanang mga panimay, magagmay man o dagko, kutob sa ilang makita, nahurot sa pagpangaog daw ang kabalayan sa bagong lungsod.
Naghilak na lamang taon nga nagsudong ang mga lumulupyo sa nagdilaab nilang mga panimay. Samtang nagpaantaw sila sa bukid sa barangay Paa ug sa Siginon. Hapit tanang residente niya itong higayuna tapot lamos lamang taon. Og pagkahuman sa sunog, nanghagdaw na lamang sila sa mga butang nga wa maapil pagkasunog sa ilang mga nagdilaab nga mga panimay. Sa tuig 1936, niabot ang usa ka Mr. Babcock nga usa ka Amerikanho nga magtutudlo ug diin gimando niini ngadto ni Teniente del Barrio Gil Losada sa pagpangita sa mga utlanan sa yuta nga gidonar sa usa ka pamilya sa Bagong Lungsod nga alang sa katukuran sa eskwelahan. Nasayran ni Teniente del Barrio Gil Losada nga sud sa yuta nga gidonar alang sa eskwelahan adunay pipila ka mga pamilya ang nanimuyo niini. Gimando gidayon ni Mr. Babcock nga palayason ang mga pamilya gikan sa yuta nga alang sa eskwelahan. Og human nga gipalayas ang mga pamilya sud sa yuta sa eskwelahan, wa pagyud mahuman ang ilang kalbaryo. Sanglit gipatawag sila ni Mr. Babcock o gipaapil sa pugsanon nga trabaho sa katukuran sa eskwelahan sa Bagong Lungsod. Way nahimo ang mga tao niadto gawa sa pagbagulbo lamang o pagtuman sa maong kamanduan. Pagabot sa tuig 1938, sugod na nga gihimo ang nakadaiyang kalsada sud sa Bagong Lungsod. Ang daan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa baryo gitawag og Inocentes Villaflor Street. Sanglit atol sa iyang panahon natapos ang kalsada paingon og gikan sa Ilongos. Nahimo sab ang irrigation system sa maong dapit nga hangtod karon napahimuslan pa sa mga tao ug ingon man ang katukuran sa kapilya sa barangay. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, sugod na nga nilagsik ang lokal nga ekonomiya sa maong lugar. Ug diin sagad sa mga tartanilya kaniadto nga maoy muhatod og mukuha sa mga negosyante nga namaligya anha mag-standby sa Purok 4. Ang Purok 4 mo'y nahimong sentro sa komersyo sa maong dapit. Ug diin ang magtiayon nga gikan sa Barangay Makinhas sa Dakbayan sa Baybay maoy nag-unang negosyante sa maong panahon. Ug gumikan niini gitawag ang Purok 4 nga Makinhas. Ang Purok 4 lamang ang gipasabot sa tawag nga Makinhas ug dili ang kitibukan sa baryo. Sanglit ang opisyal nga pangan sa barangay nga natala sa talaan sa gobyerno mao man ang santos nga patron niini sa baryo nga Immaculada Concepcion o Barangay Concepcion. Apan sagad mga tao kaniadto motawag sa kinibuk-ang baryo nga Barangay Makinhas. Sa tuig 1951 nahurot sa pagkagayot ang tanang kabtangan ug daghan sa mga lumulupyo sa Barangay Concepcion ang nangamatay ug daghan sab ang hangtod karon wa pagyapon kita. Gumikan sa distroso nga bagyo nga Ami nga nilunop sa dakong bahin sa kitibukan sa lungsod sa Ilongos ug ang Barangay Concepcion anaaman sa daplin sa salog wa sila makalihay sa gihatod nga dakong kadaot sa maong katalagman. Taliwa sa tanang mga pagsuway nga nahiaguman ug nagian sa Barangay Concepcion. Ang mga lumulupyo niini sukad kaniadto hangtod karon pabiling lig-on sa ilang pakigbisog sa kinabuhi ug nga karon ang Barangay Concepcion mao ang nag-una nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga labing malambuon ug adunay lagsik nga ekonomiya. Sa kasamtangan, ang barangay gipamunuan sa lig-on nga haligi sa ilang katilingban nga mao si Kapitan Crispin Fulache o mas na ila sa tawag sa mga taga Barangay Concepcion nga si Mano Ipin. Ang usa sa tulo ka mga urban barangay sa lungsod sa Ilongos, Barangay Western Poblacion. Nahimutang kini sa kasadpan nga bahin sa lungsod sa Ilongos ug diin nanambo kini sa kadagatan. Sa nakalabay nga katuigan, sagad sa mga gisaligan sa mga unang lumulupyo dinhi mao ang pagpangisda lamang ug ang papanginhas sa lapiahan o sa lapad kayo niini katunggan. Sa dekada 50, nawaling ang pagtagad sa pipila ka mga residente sa Barangay Western gumikan sa pagsugod na sa industriya sa nabigasyon dinhi sa lungsod. Ug diin nagkinahanglan kini sa kusog sa usa ka tawo aron sa pagbaswat sa mga kargamento nga itumod paingon dito sa Dakbayan Sugbo.
Ang mga maskulado o kusgan nga mga kalalakinan ang naghugpong aron nga sila maoy mangarga sa mga kargamento ug ingon man mupas-an sa mga pasahero nga mosakay sa bangka sanglit wa pa may pandalan sa maong panahon. Ang grupo sa mga kalalakinan sa Barangay Western gitawag kaniadto og Federasyon. Sigon sa mga sugilanon sa Katigulangan nga hilabihan kaabunda sa pagkaon ang kadagatan kaniadto sa Barangay Western poblasyon. Matod pa nila nga di na kinahanglan pa nga mamugsay ka nga to sa laod aron nga makakuha ka og isda sanglit bisan sa pipila lamang ka metro gikan sa paybayon aduna nay daghan nga mga isda ang imong makuha. Usa sa mga gisugilon sa Katigulangan nga diha gigani panahon kaniadto labi na kun buwan sa tingdagsang sa mga bulinaw kab-o na lang sa mga tao ang mga bulinaw gumikan sa kabaga sa duot nini sa tubig sa dagat nga aduna lamay gitason nga kutob sa hawak sa tao. Giingon sab nga sawa pa mahimutang ang mga kinamada nga bato ang gihimutangan sa padalan karon sa lungsod Silongos naglumbay dinhi kaniadto ang daghan nga mga bungsod nga ginama sa mga kawayan. Sa paglabay sa daghang mga tuigan hinahinay na nga nausab ang dagway sa Barangay Western poblasyon. Gikan sa usa ka lapad nga katunggan inanay na kini nga nahimong bantok nga yuta ug nanguhong ang daghan nga mga edipisyo. Si kinsa ang magdahom nga ang kasamtangan karon nga gihimutangan sa Metro Quezano, Land Bank ug ang B-side terminal sa lungsod Silongos usa kini kadako nga katunggan ug iman fish pond kaniadto. Samtang ang gibarugan karon sa Western Gym, mga nagtipon og nagbukid nga mga basura ang nipatigbabaw dinhi nga gitawag kaniadto og budbud. Sanglit daw mga bud o bungtod ang imo makita dinhi. Apan mga bukid kini sa mga basura gumikan sa dinhi sa naasoy nga lugar ang gihimong basurahan sa tibok lungsod Silongos kaniadto. Ang gihimutangan sa Metro Quezano karon kaniadto hilabihan kalaom sa tubig sa maong dapit ilabi na sa mga buwan sa Marso ngadto na sa buwan sa Hunyo tungod sa dagko nga mga taob nga maoy maghari dinhi dapita nga mausay kalingawan sa kabataan kaniadto og kaligo. Ingon man ang pagpalutaw sa mga naglain-lain nga mga troso nga sakay-sakayan sa kabataan nga mga ligo sa taob. Sa mga katuigan sa inapos nga bahin sa dekada 70, unang formal nga natudlo isip leaders sa mga residente o kapitan sa Barangay Western poblasyon, mao si Francisco Pil, umas na bantog sa mga taga Western kaniadto sa tawag nga Mano Iko. Samtang ang labing unang kapitan sa barangay nga pinili na sa mga tao pinagi sa usa ka eleksyon sa barangay niadtong 1982, mao si Restituto Rabi o si Mano Tuti. Si Mano Tuti Rabi atol sa kabaskog pa sa iyang kalawasan, siya ang usa sa labing aktibo nga lumulupyo sa Western poblasyon sa pagsusi sa kahimtang sa mga nanimuyo ilabi na kung adunay mga katalagman nga moigo sa lungsod. Sama sa bagyo lakip na ang paghatag niya o pagtagad sa mga nakadaiyang mga yangongo sa iyang mga silingan sa bisan unsa lamang nga mga butang. Nisunod sa tunob ni Mano Tuti sa pag-atiman sa panginahanglanon sa mga taga-Western, mao sila si Bernardo Rubio o si Mano Nanding, si Severino Cabalo o si Dodong Cabalo, ang aktibong batanon kaniadto sa Pantalan nga si Manuel Gabisan nga karon usa nakasakop sa konseho sa lungsod. Nisunod niya ang iyang manghud nga abogada nga si Attorney Miguila Gabisan o si Inday Miguila. Og sa kasamtangan, ang nagtimon karon sa pangamahanan sa Barangay Western poblasyon mao ang first councilor kaniadto sa barangay nga napili sa pagkapitan sa tuig 2022 nga mao si Kapitan Rinaldo Makoto o Kaprimak. Ang Barangay Western poblasyon sa kasamtangan usa sa labing progresibo nga barangay sa lungsod Silongos. Gikan sa pagkayano lamang niini sa karaan nga mga panahon, karon mauna ang gateway sa mga dumuduong o mga turista gikan sa Sugbog sa Bohol. Gumikan sa adaa dinhi ang Pantalan sa lungsod. Aniasab sa barangay na himutang ang pipila ka mga vital installations sa gobyerno o ang mga dagko nga mga edipisyo niini.
Samtang pabilin gyapon kini nga sentro sa pagpalig-on sa pagtuo sa kitasan. Sanglit anaa sa iyang sakop ang karaang simbahan nga bato ug ang higante nga kampanaryo sa lungsod Silongos. Dagko nga mga bangko, mga kananan, baywalk ug ang umaabot nga usa ka dakong hotel diya sa baba gyud mismo sa pantalan sa lungsod. O daghan pang uman nga mga kaumaran nga maisip nga usa ka indikasyon sa paghangop sa barangay Western Poblasyon sa Kalambuan sa modernong panahon. Si Kapitan Dionisio Icto Bilbar umas na ila kaniadto sa mga Hilongosnon sa tawag nga Kapitan Icto, ang labing una nga formal nga napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos nga municipal president o mayor sa kasamtangan nga panahon. Gitudlo siya sa mga mananakop nga mga Amerikano nga municipal president niya tong 1904 ngadto na sa 1905. Apan dili ingon niya na kasayon ang naagian ni Kapitan Icto. Sa wa pa siya matudlo nga municipal president sa mga Amerikano, siya ang sinaligan sa banggiitang bayani sa lungsod sa Hilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Giisip nga siya ang tuong kamot ni Kapitan Kikoy sukad pa sa ilang pagpakibisog batok sa mga katsila o sa ilang pagpagigubat sa panahon sa pagsakop sa mga banyagang Amerikanong sundao sa lungsod sa Hilongos nitong 1889. Human nga nagmalampuson ang mga banyagang Amerikano sa pagpatay sa gikaintapan nga bayani sa lungsod sa Hilongos nga si Kapitan Kikoy Flordelis nitong tuig 1901. Wa mapaong ang kainit sa mga Hilongosnon sa pagpangita sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Bisan pa man sa gipakita sa mga Amerikanong sundao nga linuog nga pagpatay ni Kapitan Kikoy, apan ang iyang sinaligan nga si Kapitan Icto Bilbar wa gyud batia og bisan gamayng kalisang at tubangan sa mga banyaga. Siya maoy ni bano sa paghupot sa rinda sa revolusyonaryong kalihukan sa lungsod taliwa sa kagamayra sa ilang mga sakop o kalupig sa ilang mga hinigiban itandi sa mga modernong armas sa mga Amerikano. Sa pagkasayod sa mga Amerikano nga si Kapitan Icto ang nibano sa pagtimon sa liderato sa mga insurrektos. Makapila ka higayon kini nga gihaylo sa bisan unsa na lamang nga butang, kabtangan o posisyon sa gobyerno aron lamang nga undangon na niini ang gipanguluhan nga pagrebilde batok sa mga Amerikano. Apan si Kapitan Icto Bilbar ang nagpabiling tig-ah nga nitamod sa gibarugan sa iyang gitahod nga leader kaniadto nga si Kapitan Kikoy nga makigbisog alang sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Gumikan niini, gipadayon ni Kapitan Icto Bilbar ang nasugdan nga pagpakigbaka ni Kapitan Kikoy Flordelis. Apan sama sa nihaguma ni Kapitan Kikoy, si Kapitan Icto Bilbar usab na biktima sa usa ka mabudhion niya nga kauban sa kalihukan. Gibanhigan si Kapitan Icto Bilbar sa mga Amerikanong sundao ug sama ni Kapitan Kikoy way plano nga magpadakop nga buhi si Kapitan Icto Bilbar. Bisan pa man og samaran na kini sa nakadaiyang bahin sa iyang lawas, apan iya pagyapong gihulbot ang iyang pistola ug gipamusil niya ang mga Amerikanong sundao. Ug sa dihang nahurot na ang iyang mga bala, iyang gibunlot ang iyang sunda nga gitakin sa kilid ug nakigtinigbasay kini sa mga banyagang sundao. Bisan pa man sa iyang naangkon nga mga samat pinusilan sa nakadaiyang bahin sa iyang kalawasan. Giingon nga nakapatay sab o pipila ka mga Amerikanong sundao si Kapitan Icto taliwa sa iyang kahimtang nga samaron hangtod nga nahutdan siya og kusog ug nalupig yun siya sa mga banyaga. Apan sa kuhi sa kapalaran ni Kapitan Kikoy, wa siya tiwasi og patay sa mga Amerikanong sundao. Hinoon sa pagkakita sa mga banyaga sa iyang kahimtang nga wa nay kusog nga ikasukol og naputos na mga samat pinusilan dinunggaban og naputos bunog ang iyang kalawasan, gipatambalan kini sa mga Amerikanong sundao hangtod nga naayo og nakabaton pagbalik si Kapitan Icto og kusog sa iyang lawas. Sigon pas kasaysayan nga wa mahiagumi ni Kapitan Icto Bilbar ang kapalaran nga naangkon ni Kapitan Kikoy nga linuog gipatay. Sanglit, nakita man sa mga Amerikanong sundao ang grabing dedikasyon o kaisog ni Kapitan Icto sa paglaban alang sa kagawasan sa mga Hilongosnon gikan sa pagpanakop. Ilang nakita ang samang kaisog o ang way pagpanumbaling sa ilang kagulingong kinabuhi ni Kapitan Kikoy Flordelis sa gipakita ni Kapitan Icto Bilbar
alang lang yun sa kagawasan sa Hilongos og nakaamgo ang mga banyagang Amerikano nga usa kini sa mga mithi sa maayong leader hinungdan nga wa nila siya patya og gitudlo pa hinoon nga maoy labing unang Hilongos nun sa kasaysayan nga formal nga nahimong municipal president sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Nyatong dekada 90 atol sa pag-usab sa mga panghan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos, ang kalye Santa Barbara kung asa karon nahimutang ang Lola Luz Bake Shop mao ang kalye nga gipahinungod sa kamabayanihon nga buhat ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar. Ang dedikasyon, pagmahal sa lungsod ug ang way talaw nga paglaban alang sa kabulahanan sa kinamag-an nagipakita ni Kapitan Icto Bilbar mo'y usa sa mga mithi nga angay ug matarong lamang nga panaminan sa mga bag-ong henerasyon karon sa mga Hilongos nun. Mabuhi ang mga Hilongos nun. Hilongos nun mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Atangi ang kutay sa sayong nga mga kalingawan alang sa pagsaulog sa kapistahan sa lungsod sa Hilongos karong tuiga. Markahi ang iyong kalendaryo. November 7, ang content creator, abogado, atleta ug usa sa mga partisipante sa Showtime nga especially for you nga si Oliver Molier mupakita sa iyang abilidad sa basketball o sa pickleball. Kuyog ang laing sikat nga subuanong vlogger nga atong idol nga si Al Moralde adto ipegayon sa BMVL Sports Center sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos, unahan nga bahin sa MLG. Samtang sa Nobyembre 8, 2025, alas 7 ang taknas kagabion sa B-Side Terminal sa lungsod sa Hilongos, ang Big Mouth Event and Artist and Talent Management Incorporated mupasundayag sa usa ka pre-fiesta variety show. Kuyog ang mga sugwanon nga kaluha, ang Patana Sisters, ang sikat nga content creator o ang participant sa Showtime nga especially for you nga si Oliver Molier. Kuyog usab si Paul Salas, ang aktor, usa ka sikat nga vlogger og model o usa usab ka recording artist. Samtang muli nga usab kaninyo ang sexy nga sikat nga vlogger nga si Ivana Alawi. Kuyog sab ang laing sikat nga subuanong vlogger nga si Joseph Ongat Sabilio. Ang kita sa mong kalingawan adto'y pahinungod sa mga bata nga mga PWD. Ayaw kalimti ha, Nobyembre 7 o Nobyembre 8 ang mga pasiuna pa lamang kini sa taas nga kutay sa mga kalingawan alang sa kapistahan sa lungsod sa Hilongos karong Disyembre 2025. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumplituhan lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Palihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong Sabado sa buwan matag alauna imedya sa hapon. Ang Villaflores Clinic aduna state of the art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga aduna digital nga X-ray machine. Hapsay ug pungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa Panglawas usa ka bahandi.
Hilongos Aggregates. Magtukod ka og bay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. paspas sila nga motomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates. Sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, gusto pong init, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinahanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di ba kaha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear.
Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. ANA Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga ANA Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. ANA Sportswear. ANA Sportswear. ANA Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batanong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Ania na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves Spa. Adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy og makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves Spa. Naanahimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Ilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa. Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Flache Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address. It's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi. Solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matagbuan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill. Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders, o uban pang mga pautana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill!
aduna sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga matagdamtam gyud nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Ato na Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Atangi ang kutay sa sayo nga mga kalingawan alang sa pagsaulog sa kapistahan sa lungsod sa Ilongos karong tuiga. Markahi ang inyong kalendaryo. November 7, ang content creator, abogado, atleta ug usa sa mga partisipante sa Showtime nga especially for you nga si Oliver Molier mupakita sa iyang abilidad sa basketball o sa pickleball. Kuyog ang laing sikat nga Subuanong vlogger nga atong idol nga si Al Moralde. Adto ipegayon sa BMVL Sports Center sa Barangay Tabay sa lungsod sa Ilongos, unahan nga bahin sa MLG. Samtang sa Nobyembre 8, 2025, alas 7 ang daknas sa gabion sa B-Side Terminal sa lungsod sa Ilongos, ang Big Mouth Event and Artist and Talent Management Incorporated. Mupasundayag sa usa ka pre-fiesta variety show. Kuyog ang mga Subuanon nga kaluha, ang Patana Sisters, ang sikat nga content creator o ang participant sa Showtime nga especially for you nga si Oliver Molier. Kuyog usab si Paul Salas, ang aktor, usa ka sikat nga vlogger o model o usa usab ka recording artist. Samtang muli nga usab kaninyo ang sexy nga sikat nga vlogger nga si Ivana Alawi. Kuyog sab ang laing sikat nga Subuanong vlogger nga si Joseph Ongat Sabilio. Ang kita sa mong kalingawan adto'y pahinungod sa mga bata nga mga PWD. Ayaw kalimti ha, Nobyembre 7 o Nobyembre 8 ang mga pasiuna pa lamang kini sa taas nga kutay sa mga kalingawan alang sa kapistahan sa lungsod sa Ilongos karong Disyembre 2025. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuhan lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Palihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong Sabado sa buwan matag alauna imedya sa hapon. Ang Villaflores Clinic aduna state of the art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga aduna digital nga X-ray machine. Hapsay ug pungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa Panglawas usa ka bandi.
Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, uni ara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CVL Quino Street sa eskina sa Calgi Canonay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:15. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hisgutanan nga may kalambinggitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas na kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa. Mga igala, kumusta og maadtong good morning na pod Hilongos. Ikaw usa sa nakasaksi, kabarugay ko. Welcome sa lain na sa uban sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilongos sa tulungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Oh, Hilongos, kumusta na ikaw karon? Sangaan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangaan sa tupinanggaon, manggihunahon-naon yung pangabaga samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Diha sa akong pagpalayo, Sangaan sa tong buutan nga mahan sa lungsod sa Hilongos. bisa na sa Mayor Manuel Linlin Villahermosa. kung hilongos mo. Oh, Hilongos, Sa gihapon. kumusta Kini yung boss nga lagad sa kanginan. Ang ito amigo nga way paglubat. hilongos mo? Ang ito amigo nga dili na tantong bungoton. Najib Montera Cubio makigdoyo ko'y pinanggahangkot na karong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Kumusta na ikaw karon? Mahal kong Hilongos, Kabuntagon kay igsunan ko Hilongos doon ining adlaw mga igalang Sabado. esperas. Sana all bado. Adlaw Sabado kay igsunan ko pizza oy. Pizza 4 na oy sa buwan mga igalang Oktubre ito ay 2025. Kumusta to mga suki nga mga tigpaminaw, manghinaot ko nga nakamudiha karon sa Piskay, kadasig man kamaya. Nini ito pa panag-uban mga igala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilongos sa tulungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod.
Kumusta man mo karong buntaga? Adlaw Sabado, ting lingkod na pod mga higalas atong mga trono. Pero kapoy ikuso-kuso kay hinay ang aga sa gripo. Saba diha, wag bae. Amo to kanos aba mo abot mga higala ang alibyo. Hala. Maada pa gatir kay kusog pa mga higala mo agas ug bunda ang uwan. Ay, good morning niyo na, Ma'am Inday Teres Vallejo. Ay atong nagbinogtong mga higalang diehard supporter. Nagbinogtong na ha? Good morning niyo mo na, Ma'am Inday. Kumusta man kada ma'am? Sagad sa mga kaigsoon ng amot haira wa man nanaw. Loda po kaniko nga ang mga radyo gibang paong na pod do. Amay kuan. Wan minaw. Ay ayaw mo kalimot ha, markahin na po mga higalang inyong kalendaryo. Pura mapuno mga higalas buling ng inyong mga kalendaryo karong mga panahon na. Oh. Ngano man? Okay, November 8 mao to no. November 8 mao ang kini ang variety show. Free Fiesta Variety Show. Dahil sa kini ang B-side terminal. Kilid mga higalas Gaisano. Kana ana diha ang Pre-Fiesta Variety Show sa mga sikat mga higala mga vlogger nga gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Unya, markahe inyong kalendaryo kay sa November 14 mao sa mga higala ang pagpahigayon sa grand opening salmo. Ato gipon ipahigayon mga higala sama sa Naandan, no? Ato ipahigayon sa Hilongos Baywalk. Atong nagkanindot na mga higala nga Hilongos Baywalk purbiday hayaga oy no bantog ra minus ng tugtao mis nga hatag na noon minus ng tao pero diri noon mga higala iskina sa kuan iskina diri Salog. Oh kini bang atong diversion road paingon mga higala Salog gikan sa pier paingon Salog oh imis nga ngit dinong kadto dito nabita tuoy daghang tao. Aray ano no ha? Unsa kay na? Ang baywalk nga gipahadzagan hinuog maadto. Oh, nindot na ka mga higala baywalk kay danag na mura nang adlawan. Oh, di na ko agi mo kong headlight, di na ko makita. Magsagsanan ka, magmotor ka, dan kay kuan. Gawas og tong mga wasuga no. Oh. Bisa mag imo ituda mga higala ang imong headlight, adi makita. Kano man? Pwedeng hadzaga sa atong baywalk. Pero sa akong paminaw nagkagamay mga tao nga atos baywalk. Ang nagkadaghan kining diri sa SRP South Road Puntot. Oh. Labi na yun dito mga higala sa iskina sa baba sa Salog. Ada sa diversion road sa guwa pa mahuman ang kalsada ha. Doon na nilaghang tao. Aray Oh, ana ra pa sa niyo. Pati nga lamang tanga. Ngiob na ko. Labi nagkanang buwanon. Oh, makibantay ka nga. Uy, wa may hangin, wa may linog. Pero, ang punungas kahoy nag-usog-usog. Adios. Adios. May lain pa. Usang mandi ay. Lagi mong pasigahang suga, muundang pag-usog. Mami natutuso ang paglinog pagka-Martin sa gabi. Tusog ka sa linog. Nag-post na sangkog. Pasigahan na sa sugar, maundang nga usog. Aray Maora mo kung may makapaundang sa linog ka ng siga suga. Sigurado oy. Napamatod ano na, makapilan na kayo kadaghan na, di na maihap. Nga
ang kahayag maora mga galay makapakgang sa pag-uyog. Gara makating, anak ka sa devil. Di ba, Ma'am Rira Labi? Ano, anak mo ngit-ngit in town? Oy, ha? Iya mo ka ngit-ngit? Kaya matod balagi nila, anak ko na mahitabo diha ang mga milagrosong kalihokan. Aray! Ngano lagi kining makapilya di sa ato nga milagroso, kining kanonay, hajag man lagi. Hajag man. Na, magkito ng milagro diha. Klaro ba lang milagro? Ulain po ng ilad, ha? Himog milagro at dito sa ngit-ngit. Nangarap ako rin naapasan, di ako nabunalan ko ng padong. Tinood na. Ha? Ano ko yung naapasan, di ako nung abana nga, nabunalan ko ng padong sa asawa. Ay, ko di ay. Nala. Adlaw man ron mga kailang Sabado, o sa ba ito isgutan ron? Sa ito isgutan ron, mga kasaysayan, no, kultura. Pero, ay sa hindi pa ito magsugod. Tuguti mga higala nga, mo, sulti ko gamay. Dako-dako dun eh. Kaya ka naman. Mahimo manggod mga higala nga, taliwa ba ining dayhang kontrobersiya karon sa gobyerno? Taliwa din mga higalang nagka gubat na nga duha ka kampo sa mga Duterte o sa mga Marcos. O na nagkaguliyang na po ding mga magbabalaod. Senador, mga higalang kongresista. Nganong kita mga tao kita mahinuoy mag-away? Aray! Sila may ato mga higalang paninglan, sila may itong kontra. Ngano bang kita may mag-away? O na posible mapugol lagi na. Di man nilayo may tabo. Normal man na nga kitang tanan doon na tayo lain-laing huna-huna. Lain-lain ta mga higalag mga opinion. Kaywa mga higalay kini ang maghisgotag kalibutan sa politika. Mo gini ang naguna nga tinubdan mga higalas away. Kaya di lagi magsinabot. Pero mahimo manggod mga higalang magsinukli ay tag argumento nga di ta mag-away. Hilungos atong lungsod. Nga di ta bitaw mo resort mga higala anang name calling. Kana mga higala nga mga kana bang pakapin na nga istorya ba? Argumento sa kadaghanong mga kaamiguhan din sa ato. Di na lamang ko maghisgot o kisa ng mga pangana. Lahi-lahi tag opinion pero wa kami mag-away. Wa kami mag-away. Example klaro to di. Engineer Danny Carillo. Si Engineer Ramil Carillo. Klaro mga sula nga lahi-lahi mi og kanini ang kanabang pananaw sa politika. Sa atong nasod karon. Nag-away pagod may Engineer Danny? Nagsinukmatay pagod may Engineer Danny? Wa! Mumatog ba kasi mong argumento? Tog ba ko sa argumento? Ingon anara. Nga nang mo resort lang ang panawag mga igalag mga pangan o mga tao nga kanami taong mutulisok na ba sa pagkatao ba sa imong gikalalis? Nga unta dili man kita mga higalay mga kontra. Ang atong mga kontra kadto mang mga nangaukaw. Ngano man laging ato mga itong butahan itong mga kagalingon tungod lamang kay grabe atong pagdapig aning mga dagkong politikos nasod nga wa gani kailan nato. No, wa gani makailan nato. Unsa ato mga higalang ibaylo ang atong panaghigalaay, atong ibaylo ang atong pagkakadugo. Aron doon lamang mga iboy pakita nga grabe ka kanayhan nga suporter nga sakto ko permi ng imo mga idol. Pwede lagi na nga magbinaylo ay tag huna-huna apan
Ato na intaon pa abta nga kita na hinuoy naglaway. Kay ako musukol na mga kay wa na mga kay madaot na ho. Ha? Di ba dyan, Castor? Polo Falcone. Kana bang pagkapinan o mga istorya nga mga kaghapon? Oh, kana. Nga naman lagi. For what purpose? On what point nga imong i-appeal? Agaw pagkatao sa ahong gipost? Ha? Og nagtuo ka nga imo kung madaot sa kananaang imong pagtawag na bisan unsa, sa job ka. Nga naman. Wa naman kay madaot na ho kay daot naman kong daan. Aray! Ha? Tibuok kalibutan na may nahayo ng unsa ko kagahapon. Tibuok kalibutan. Bisa pa kung sa imo idigan ha, dugangan patana. Ha? Ako, I'm not proud of what I have done. Ha? In fact, pila ka mga luha ng ambak sa mga mata, ana? But that is something mga igalaga, butangan, what na tayo mahimo? There's no point in crying over a spilled milk. Unsang imo kung idahik padung dito sa kalapukan pagbalik. Pasaylo ka dugo kay gudugan ka na ho. Ha? My life is an open book. My life is an open book. Di ko makapasigarbo na apan I am open to talk about it. Oh. Mama na yung matawad. Usang ahaw na ng inigar. Ha? Pero wala nang pasabot nga kuhaan na po lamang ko sa ahong kabuot karon sa atong mga opinyon ining mga panghitabo sa atong katilingban. Ha? Buot may pasabot kay wako kahuman sa abogasiya. Di na lamang ko mahimo mga kalang musik. Bisag klaro katong di mao. Ha? Bisag klaro katong di mao. Di lang kaso lamang tamo. Og wa ka makauyon sa ahong mga opinyon. Pwede magdi ka magsigsunod-sunod na ho. Ha? Kay gitroll naman ko gitroll ka naman. I-trolling ka ba? Kada manawag dito mga kabarkada nila zaman tabangan ka. O these are people nga atong mga amigo. Ngan lang tayo bisan unsa. Hay good. Sangan lamang sa paglaban nito sa inyong idol. Huwag ganin sa kailanin so. Kung imo ko idahik ito sa ahong pagkabulingon, kujugan ito tika, pasaylo ako. Kay wa naman kay madaot na ikaw na hinoy mataral hinuon sa kadaotan. Oh. Kay tanan laging chismis ining lungsura mo abot na ho. Ang chismis. Tanan chismis. Mo abot na ho. Di lang man ay panulti. Ang panulti. Ipapreso pa lamang ko mara ho. Aray! Oh. Di lang man ay panulti. Wa pag ko din magbutang-butang og mga blind item. Wa pud. Oh. I'm trying to be professional o maghisgot ang mga igalag hipos o impormasyon. Huwag mo ilabot at dili man na public consumption ka ng chismis. Ha? Kanang kinabuhi sa ubang mga tao. Pero imo kong taralon dito napita, kujugan ka na ho. Ha? Kujugan ka na ho. Kaya kaya ako pagkatawa na may bawi ini. Ha? Ultimo ka tingaling oras magpangihik, hibaw ng mga tao. Sabi na niya, gatman. Hibaw na ito, nasa tamo, Solsilyas. O yan na. Pastila, no? Kung natuo ka na kasaladso, nga, na kay mga latest ni mo mga panghitabos kinabuhig, di ko masayod, dili, oy. Ako pa Manila boy. Nasayod kay chismis sa Malacanang, diha pa Cebu. Aray! Ha? Pwede lagi lang magkalain-lahi, magka-argumentuhay ta. Kami gon, Engineer Phil. Oh, nakatubang pa mi. Inom-inom may kape.
nag-away ba ko ni? Wa, paimnon ko kape, Engineer Phil. Magkanoon pa ko barbecue. Oh, healthy discussion lang ba? Oh. Gano ba? Gana, kung sa may gusto na yung mahita mo, karang masapungan mo medal ni Sara Duterte? Ha? Wala pasangin lang tayo bisan unsa. O usa to ilang pasangin lang nga og Marcos gani kuno Romualdez og kini mga kongresista. Wa kuno koy tingog pero og Sara gani kuno init tunog kadto. Uy. Di man ko mo listener sa 93.5 Marion FM. Aray! Injo mo ko ipakasama sa una nga ang tan-aw sa politika murag ang tan-aw mga galag PBE. Ha? Nga bisan pag sigig paniko si Jaworski, Jaworski hinibra kito gyapon ka. Ha? Bisan pa mga galag hugaw kato dinuwaan sa Rudy Distrito, sankis kito gyapon ka. Ha? Lunod patay kito ka sa San Miguel. Ano? Ug mao na ito tan-aw sa kahimtang sa politika sa tong nasod, adyo ko ipareha ninyo. Ha? Di ba ni barihag basketball nga kinala ka mo laban mga galaw tao nga hangtod sa hangtod. Nga injo laging team, bahala pag napildi, imo nga labanan, lunod patay ka. No dili. Di ba ni contest. Kung dili, kini mga galang kahimtang sa kalingban, pagpatugbaw sa opinion to have a healthy discussion para pod sa ato mga tao nga magpaminaw nga makapatun sa mga opinion nga mga doon na po'y igo nga kwasikaran. Ang kini mo po ko laging uban, abi kay di mo pareha ko na huna kontra mo. Adsaw, uy. Adsaw. Ingon pa lagi ni Voltaire, ang bagiitan magalang filosofer sa kini ang Fransya. Oh. Mahimong di ta magkauyon sa atong hunahuna. Apan ang imong pamahayag akong panalipdan hangtod sa kamatayon aron lamang kini mapadayag. Oh. Kibisan pa kisay mo daog dito duha. Do you think nakaila si Sara Duterte ninyo? Ano mo na yung tubagon ra mga igala og tubagon ang kanina ang og wa ka kauzon mo tubag ra ka dito di kay mo sampin na ka mga pangan. Ha? Di ka to ba si Yoyoy Kala laluoy to ko Yoyoy Kala. Ginganlan lang bisan unsa. Oh. And worse pa doon kanang pasang ka namang pasangin lang kag di mao. Ha? Laban kuno kadtong Marcos. Para kamuray sige ingor to panahon sa kampanya. Panahon sa kampanya. O sige ingor nga Marcos dili lagi na maadsos Marcos. Kamo ko sa ingon nga di sunod dindigong. Oh. Usa ka pasangin lang ta. Nga hinglaban ta. Hay ba ka idol doon ang Marcos di man kamao. Kaklaro ana. Ha? Kaklaro ana. Ang akong gilabanan ang ahong kagalingon. Ang atong hinaguan. Mao'y atong dipinsan, dili kikining mga tawhana kay bisan magkinsay mang lingkod nila sa sisama mga galang sistema ini karon. Ag mapuli, maoroboy mo banos og kabo, suka, sumagod. Napalagpot na to Ferdinand Marcos Sr. Napalagpot na to mga galas Irap Estrada. Napalagpot na to mga galas Gloria Gloria mga Arroyo. Oh, nagdaghan nga mga kon. Natadaghan nga mga leader nga atong ipagsikaran. Natulid bang atong paggobyerno? Wa! Nga naman, tungod kay ang mga nipuli, maura po ni banos mga higalag kabo sa kwartas katauhan. Hilungos atong lungsod. Systemic na ba? Oo. Mauna diha. Una, ipareha ko nito nga, og daot ang Marcos, daot ang mga igala ni Duterte, paling-paling. Dili ko paling-paling taon. Oy, agahong kagalingon ang gilabanan.
Kaya kana silang tanan, kutob sa buling ko diha, mabuli. The same as usual. What nag-ana na lang mga tawhana? Ang ato ni atong batasan mga ilag atong mga hinaguan niya atong gitapo-tampo. Kana di kay makiglunod patay tayo ni mga nagko ba hila bulti wa gani kailan ato. Oh. Uman, kanang natakdan mo sila mga idol nga sige ko ano fake news. Toxic ba ika-istorya ba? Toxic. O kuha ka kaujon sa akong mga post. Ato ko i-follow. Ha? Ano ba ito mo ko sunod-sunoron? Aray! So bago, kano sa mo kita nang nanumbay kung mga laing post na akong latos dito komentaryo ang nag-post? Wow, uy! Ha? Wow, kasi noon. Manumbay katong ka, ug na kay gustong ipadayag niya. Wa may nagkuha mo. Pero og manumbay na pud lamang ka imong sunod-sunuron, imong katong lutuson pag-adto aron kay pakita nimong taas kang ihi. Imong kay pakita taas kang ihi, hala. Mahimong sa imong paminaw sikat ka. Galo ka sakto ka perme. Mura ka korek. Oh. Mahimo na. Pero hay man dapat tayo yung pagka-professional. Kadang klase mga galas argumentation nga modangop og ad hominem name calling. Unsa tawag ko kas mga tao og sir? Aray! Igon. Again, dili lagi kita mo yung mga kontra. Dili kitang mga tao ag kontra. Ang atong mga kontra kanang mga nangawkaw sa atong gipanghaguan. Ang nakalahi lamang nato kay naamoy mga idol nga inso kadtong taong giambahan. Itong giluhod-luhuran, mao may nakalahi nato. Muna diferensya diha. Babitaw sa ingon, soko korupsyon. Pero maghisgot ito sa mga flood control ni Bulong, sukobon mo. Nga nga pinapilon. Ato matong kwarta. Ato mato. What, ito'y labot? Oh. Sa formal ni Digong sa una, what, di dito kawat. Kada kong kawat ato. Oh. Kining kang Mongmong Marcos karon panahon. Kining daghan na ba ito hinuon ka na bulgar. Oh. Mga kini ang health center, ghost na pod. Di mga ghost nga health center. Sa ito pagmasakiton, dito pagka-ghost ko sa padung di ay. Oh. Farm to market road, ghost gyapon. Oh. O kuban pang mga project, mga igalagam ghost. Pag humaslinog, lakitan, ang mga edificios gobyerno nga nangaguba, to lipak ang ibang butang. Lalo. Kaya doon mong mabibat, of course not. Kada kong sayag mga galas atong buhis, no? O kining dako karon may kontrobersiya, ang angay manubag ini, manubag pero nakadaot lagi lamang. Mora po din nagtukol may independent commission nga si Jay magbuot. Wa pagani mga higala makainit ag lubot ni magalong, football na. Kay ug padung ganit nila mga higala investigasyon, uy manilami si Jay. Manilami. Kay dili lagi makapaghinaw mga higalang presidente ni ini. Actually practically tanan nga mga opisyal, tag-as nga opisyal. Kanang tinudloay nila ni Escudero og ni Martin Romualdez. Lang tinudloay mo ka mabutang barkadaha pag sabot-sabot din ang kortaha. Unsa ka man karon mag-ijahay mo paghinaw? Kay di na mahitabo lagi may lagwa nila sabot-sabuti. Sila ko'y mga leader sa dagko mga house. Si Escudero leader ba sa Senado, si Romualdez leader sa Kongreso. Oh. Sila nag-abot pagbaykam, kisa man sabot-sabot. Don't tell me kung ing na ang ilang mga staff. Oh? During
welcome kining duha ka mga leader na ani. Ug di mahitabo mga galang mulusot ang mga palusot nga way pagtugot ining mga leader. Ang nakadaot pod kay bisag klaro na kadto palusot na magutbot mga sa pagpirma pero hingpirma gihapon ang presidente. Apil gihapon siya. Kay nga naman hingtando mga. Kay og wa kay gusto atong budgeta. Nga nag-imong gibito. Aber doon na po'y tulubagon kaning mga tauhana. Pratikalitanan. Oh. Pero nakadawon na kining uban kay oy nara si Rene Idos oh. Nakadawon kining uban kay suko-suko talaga lang kinawatay pero ato lang mga idol gani mamatandog. Makatunog bitag kalyo. Daton mga igalaog. Tulisok sa nagsingig-singgit batos ng idol. Dili kita'y kontra, oy. Kato magkawatan sa Manila ba ito kontra? Dili kita. Magpadam, hulhog ka na sa mga idol for good. Aray! Meron siya sa kanutoy, yung si Rene Idos, oh. Balik pa ta mga igalang, balik pa ta. Ato na palutson kini mga ginagmay small business kay pangitaon laging mamaporing og mananestor. Pangitaon. Ala. Balik pa ta man lamang ni ini. We will be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Zis Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Zis Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Zis Cake sa numero nga 0915-343-7366. Zis Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumay Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwang nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pag yung linat ang kabaw matag adlaw Birnis? Mimumay Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumay Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582.
May Mumbai Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang atong tak na alas 10:47 nas kabuntagon, balik ta mga igalas sa papanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon nga hilungos at tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning, pag-usab, Hilongos! Welcome back mga gilas sa pamanag-uban sa Tulumanon. Sa gihapon pa na muna paminaw nyo, boss kalagan sa hanginan. Ang itong amigo nga way paglubat. Ang itong amigo nga dili na bungoton. Nadje Bontira Kobyo, makigdoyo gipinanggahang to takarong untok alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Kabuntagon, kay suulan ko hilungos no, nining adlaw panghigalang Sabado. Adlaw Bando. Pizza 4 na mga higala sa buwan sa Oktubre ito ay 2025. Kumusta na ikaw ka rin? Mahal kong hilungos mo, ikaw ang akong inspirasyon. Brian Rilente, Bryril Day, ha? Good morning na, Sir Rene Ido, sir. Kaya ng amigo nga Scout Ranger, ha? Di matabas-tabas. Anong pamungbuang ka lang si Rene Idos? Kaya na, sa takuhon mo alang di oras. Sana sa mupaingon, mapasigar ko kung hilongos mo. Sir Pablo Belmonte, uy sir, good morning naman, sir. Na ikaw ka rin, mahal kong hilumos mo, ikaw ang akong inspirasyon. Oh, hilong. Apiki matas panahon ug maghisgot pa ta mga galag. Patungod kasi sayan, alkansi na tanong. Apiki ta. Mahal kong hilumos mo, ikaw ang akong inspirasyon. Oy, by the way, namoy kasayuran dito od mangutan ako din. Kamo na po yung pangutan-on, ha? Hindi tayo makahatag itong impormasyon ba? May tungod ba sa kinini ang asa tayo makakuha o kasaysayan sa Hilongos South Central School? O? Nasayod mo sa asa tayo makakita historya ng Central? Kaysa ano na tingnan si Central, no? Kaya ba sa kanus ako doon na nahimong Central School? Oh, kisa ba principal karon? Wa na ko ka kuan? Wa na ko ma-update mangutana unsa ko Ma'am Cynthia City. Kay kuan pod ba ato bang liliol mga gala pagbalik ang kasaysayan ng atong eskwelahan? Oh. Kay base na dito napatik mga higala og diin gikan ka ng kanyon. Oh. Kinsay unang bata nga naka-slide anang kanyon. Aray! Unsang mga tuiga, mga higalagi, pabarog ka ng Gabaldon Building. Oh, kanang prepab bitawag ka na sa una, prepab no? Prefabricated Marcos Building day, Marcos Building. Kanabang grade 3, no, dili. Sana sa primary ba? Kanang dito bitaw dili padong na Tianggi nga habig. O kanang taas ka nga Lumbay. Oh. Prepab ba na ko? Marcos Building kay panahon ko ng Marcos na himo. Oh. Okay ba mo nga kana mga igalang Central? Ang dito nga ang intermediate ba nga bahin, dako man na no. Oh. So wa pa na mahimong mini forest, kami mananano man na 1994. Oh, kami nananaw man na kanang mga dagkong kahoy na diha karon nga nagsunsun. Oh. Kanyan to ana pay pahigayon mga igala ang provincial meet. Oh. Scouting. Og ang kanapista kaniadto nga kini ang usapit tawag nila sa una oy. Kanami tang
karon kay alikaraw naman na no ang kanina ang karon ang kibali mura mag main kuan attraction sa tong kalingawan sa atong sa pista gyud. Alikaraw naman na, alikaraw contest. Oh. Sa una kay playground demonstration na ito, playground demonstration. Oh. Katulog ko nakasadyaw diha nga anghel-anghel. Aray! Oh. Kaduha po ko na wanig sapatos. Oh. Kada mini Fares karon, mura mo nag-ubal niyan to. Diba, naay grandstand. Wala naman ang grandstand karon, naay grandstand. Uy, si Ma'am Ramirez Ritulia di ay. Uy, salamat, Shermin Ann. Apuslan di ka usahay pod min, no? Aray! Apuslan di usahay, Shermin. Si Ma'am Ramirez Ritulia Villarruel. Amo na yung maestras grade 4, writing math, Ma'am Ramirez Ritulia Villarruel. Oh, writing math. Pero naglibog ko hangtod karon ganun gipapasar ko Ma'am Ritulia di makasukubog ma. Mga tanaw ko kay kanang kuan ba? Actually si Mano Emil pa baoy formal gyud ka nagbukas anang kuan grounds diha. Mo lang nang naay grandstand na ang mga galay oval. In fact na ko'y hulagway diri karaan nga hansan ni post ha. Og barikaber na niyang usa ka Facebook nga app kay di naman maka kuan niyang usa ka Facebook no di na makakuan sa Ilongos sa Ilongos po sa Marion FM nga page. Amot unsa na pud ni oy. Gabag po ng Facebook. Oh. Kay hulagway diri ani kanhi Mayor Emiliano Milgaso kuyog sa mga kongresista o gobernador sa Leyte atol sa pagpahigayon sa provincial meet dinis ato nga diha sa Central gipahigayon karon kay og naay mga dagko nga mga athletic meet ari naman mga igala sa Irap Sports Complex. Oh. Dako ra ko nung nagkuwang. Kay sa high school may amo nay bawaan kay namang katutunay lain pa nga grandstand o kini ang swimming pool. Pero tunuan ros kabaw na. Aray! Mga swimming pool. Irap Sports Complex. Oval. Ara naman diha. Kanyan to, adto man dito sa Central. Pohon ato nang istoryahan kay alas 10:55 na ba? Ingon na po si Rene Idos, oh, komersyal na po ta. Aray! Amot lagi nga anong tamna na og kahoy diha. Maadto na unta mabalik na og sports facility. Tinuod oy kay ang Central. Why at wabay kanana ang area ang Central nga iyang kapahigayon sa iyang mga athlete tug bansay. Oh, wa man gani intrams ning Central. Ha? Why intrams? In fact, kami kanyan to pag dadto na mong high school, excited ka sabi. Dili kay excited mong high school. Excited mi kay makatilaw na ka sabi kay intrams. Aray! Oh. Una, nag-interest ka sabing makahuman sa high school kay gusto mo tilong alumni kay are kasi elementary o may alumni elementary may alumni wa oh. Amot og nganong gitamnan basta kami Sanrex kami Drexan gisogo ra katon me gisogo ra katon me dorong dos na mo anang kuan oy kasagbutan na sa una palit pa og triggered na tuloy 100 aray triggered og wa kay triggered ikaw bata ka ha minus wa kay triggered oh athletic field lagi untag guna na diha oy. Pero sayod pa mo, ikaw Drexan, naman ka diha. Sayod ka ba? Nga doon ako'y nahibawan nga istorya nga panahon sa pag-okupar sa mga Hapon, gihimo nila ng garrison. Garrison ba? Oo. Labi na ang gini ang intermediate, gihimong garrison. Unya, posible sa ilang paghimong kampo diha, nasa sila firing range. Kay naay nagsulti na ho, di salam na itong akinsa.
Naatol ko no sa ilang panahon sa elementarya, sila pa'y bata. Oo, guwang-guwang naman ni Jaron. Una ko nis doon, sakto po stabjog. Sa paghuna, paghimon lang compost pit pa nga nito, no? Di pa man to, kuhaan ka ng material facility, MRF ba? Material Recovery Facility, karon mo na. Sa una, compost pit. Compost pit. Paglungag ko nun nilang compost pit, labi na sa iskina, na adult sa mga agrabante, purbina, naghana ko ng basiyos bala. Naghana ko ng basiyos bala. Oh. Una pa gani ko ng mga buhi pa nga mga bala. Posible di butang diha nga tingali nga firing range ba orsa o di ba ka masakiranan sa ilang mga pamasakiron. Pero wa man po mga kalabira nga nakuha. Wa man ta nagdiging po din no. Wa man ta mga higala din hinag kanabang archaeological kuan ba study. Daghan mo ta dinig mga posible nga mahimong archaeological site. Wa ta nang diging oy kato nang uhag bulawan ko no. Lain po tong digi. Di man to archaeological kuan study. Di man to archaeology. Kuan no. Tresirante. Enggara makating. Tresirante to. Amo ta kabahin bakas Drexan nga dool ra sila diha. Wato'y labot ang archaeology yan to ay. Oh. Ato na mga galag istorya, mga tunto din hiya. Oh, ato na istorya din pohon. Kung lalata mga galay, mga kompletong detalye sa kasaysayan anang sentral. Basta ako na ibawaan, lain-lain nagpanahon ng pagkatukod ka ng mga building kay kada mayor sa una, dili ba matibo ba ang pagbutang di sama karon nga magbutang kag eskwelahan tukod ka building kuha na makabuok. Usa ka buildingan tag upat ka andana. O naman na sa una kay usa ka school building, usa ka barong-barong. May project sa una. Oh. Daghan ko og picture sa una nga karaan diha ana sa Ubal. Nadaot pag Yolanda kanang karaan nga White House nagtago-tago mi diha sa una. Na sani? Nasandigan nga lungon naapay kalabira. Buko ni muna, no? O panay labot sa mga istorya nga mga mulutaw diha nga magputi magabi ha. O ang mga tunob nga gagmay sa mga lamisa sa maestra. Tunob nga gagmay. O kanang karaang nara diha nga mao ko nagipuy-an ni kuan, Bajuju. Karaang nara. Oh. Pigit sa oras. Alas 11 na. Ato salamat palotso na itong istorya. Ganahan mo may istorya? Aray! Martes naman ito na kuan ni wa sige matagapigit sa oras kon. Di mo ko mo timbre po nga oras na. Tapos sa una ko mo abong. Lah, minam istorya ha, minam istorya. Oscar! Hindi ka sana. Dahil tao baga palit og kondom. Palit kondom. Wa mo kitang tao mga galay palit og kondom nga ijang gi bulgar pa ka. Dai, palit og kondom. Wa, oy mahikom ra mga namamalitay mga galag kondom. Wa mo ko palit og kondom sukad. Ha? Wa ko palit og kondom sukad. Plastic balon noon sige. Kondom wa. Wa. Di ay palit og kondom sa sari-sari store na sari-sari store maligjag kondom ron. Ano himo na ning commodity ning kondom. Ingaw tindera. Unsay ato? Hinay pagtingog. Palit ako kondom day. Ingaw tindera. Size. Duga na katubag ang ipalit. Dong size. Isang giyagawa. Isulti pa day? Size lagi. Ala sige.
Small. Aray! Ingo na tindira. Malulog ang dako. Tag-size. Dili kay imong ginakon. Tag-size. Dili kay ang sokon. Sisapon. Oy. May lami, may lami. Tagay mo na. Ala! Anton sa sunod si Mana na pohon. Ana udit na pakikiring. Nahala, sangan mga galas hitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa Tuminanggaon, maghihunahunahon ng pangabaga sa Mansalong sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buutan nga Mansalong sa Ilongos. Mayor Manuel Lenlen Villahermosa. Kini nyo mos kalagan sanginan ito amigo nga way paglubot. Ang ito amigo nga dili na bungoto Najib Montiracobio manamilit umoingon. Ang katarong uang kangayan magpabiling idlas kana kung dili tangi taon sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Adto na Minoy. Salamat sa pagtubay. Adto na sila. Maadtong good morning Hilongos. Happy weekend, Soar High. Hilungos atong lungsod. Stars to shine like a sunrise.